Makita niyo mo siya kung asa siya. Dili na ko siya gusto makita. Sige, magagin. Ayos na! Ayos na! Ayos! Wala man dyan yan! Wala siya! Wala! Dagan yan! Wala si Hi guys! For today's video is magdula tayo min tayo. Magdula tayo sa akong pinsan. Isa lang ka-cellphone. Yeah! Yes, let's go. Play with manggudi mo ang gipislit. Unsa daay? Oh, play with random player. Oh. Ay. Agus. Paano na lang pa na ko? Ihala. Hala, maglaging palagi ko. Noon sa ni, paglaging ni gagamit magud kag data. Dili man na kailangan og data yan. Oh, nagamit kag Ay, kailangan. Oh, i-off na ko ni akong data. kanang play. Ay, buto. Oh my god. Kinakan kaya na ko gado-ado ako. Continue.